challenge na ng mga kapobre di akong kakuha ba sila 5k sa buntag nya 5k sa hapon lakaw kada adlaw unsay makakuha na mga kapobre kada adlaw gid ha. Ako na sa kapoy na ubinaklay mga pobre, may undang trabaho ngita tagduol dito. Saka oras kapin ang maklay ang tusol na nato ni para sa makapakaon na itong pamilya mahita ito sa tanig lakaw maklay na mga pobre, samtang makaya-kaya pa hindi na makaya undang tagtrabaho ni ngita tagdool o yan si lakaw time check sa mga kapobre alas 5:35 alas 5:35 sa kahaponon sa katang oras sa abot ni mga around alas 7 challenge na ng mga kapobre di akong kakuha ba sila 5k sa buntag nya 5k sa hapon lakaw kada adlaw unsay makakuha na mga kapobre kada adlaw gid ha. Ang makakuha kay way premyo nga ako naglakaw kita altas balay mga kapobre kay akong battery daginuton kay ni si 20 nag-charge ko ganihang alauna nabta na lag alas 5 agi mapuno auto na tong charger kita altas balay kay paspasan ko niya ko ang lakaw. Yo, what's up mga kapobre, nabot na ta sa itong usam ni anong isod itong panimalay alas 6:50 wa pa alas 7. Unsa mo dia dong unsan may suga nag-out naman ni ngita nig kuan ato sang lisdan ang battery mga kapobre murag na charge to siya ganiha ang atong akong dito sa solar nasa kanya itong bagay may ko na ang battery Kabang dong. Di siya, di. Kabang dong. Charge ba ka ni? Makadaog ba ka ng solaran? Sa'yo lagi ka ron. Sa'yo kay? Kahits ka? Woy! Lakaw lagi ko. Shit, sutaw. Sa'yo yung mananggaw. Sige. Ang saan na yung nasa City na day? Papoy. City... 50. Sa'yo lagi ka aday. Saya 50. Sa'yo lagi ka abot. Sa'yo gani kay ngang paspas man. Papa. Asan mo itong? Asan mo itong? Kalimot na mo ito sa kuwan. Asan mo ito? Di lagi makinig ka. O, ikaw. Katinga naman. Sa kanjot mga kapobre. Kaya po sa ning tarungo ng panuga dere. Kaya ang usa ka battery murag nag-out na siya. Papa, o papa. Murag padung na siya mamatay. Papa. Sa'yo ulit, papa. Sa'yo man ulit, papa. Hindi sige ka. Naka-charge gede mga kapobre gamay taon. Sa gamay kay na solara. Ka-charge siya. Kapalit ag solar ng sunod sweldo. Kapalit solar? Kapalit ag solar ng sunod sweldo mga kapobre. Ang arang na gamay. Ka-charge ta. Ka-charge ta sa itong cellphone. Ganyan, di kita ka-charge ay. Tapos, charge yung tis trabahoan.
Tanang mga kapobre, siga na mo ang suga nga gamay. Hindi na ko tason kay paningot akong bugan. Dali lang kutob akong vlog. Katawal gito dong. Mayang gabi inyong tanan. Bye-bye. God bless.